Ubos sa unsa nga mga matang sa mga kahimtang nga ang akong manggihatagon nga espiritu lagmit nga mapakyas. Sa panahon nga kung ikaw mismo naglisod o nagkinahanglan nga mga kahimtang, mahimo kang maglisod sa pagtabang sa uban kung ikaw usab kapoy or kulang sa pahulay. Diha nga mga panahon nga mas i-prioritize nato ang atong mga needs and become less considerate ngadto sa uban. Pero unsay giingon sa ni Kristo? "Come to me, all who labor and are heavy laden, and I will give you rest." No? Usapod kung ikaw puno sa stress or ah giatubang sa dagkong mga problema, mas dali ta nga mahimong iritable or dili andam sa pagtabang sa uban. Usapod kung ikaw nasuko sa usa ka tawo or sitwasyon, mahimong malisdan ka sa pagpakita og pagkabuutan o pagtabang. Ingon man usab kung imong gibati nga ikaw gitamay o gikasuko, mahimo kang dili manggihatagon sa uban. Apan ang Bible nagsulti, "Whatever you do, work heartily as for the Lord and not for men." No? Usapod kung imong makita nga ang mga sitwasyon dili makaturangan, dili patas, ang atong manggihatagon nga espiritu lagmit nga mapakyas. Pero ang Romans nagsulti, "Never avenge yourself, but leave it to the wrath of God. But it is written, Vengeance is mine, I will repay, says the Lord."